May buntag dul. So time check. Lasot so nagapi no. Danlog atong dalan dire. Naan sa tas padawang bukid karon kay tan-awon to nato kung pichay nga atong gi patubo dito kung niturok ba to. Pag medyo bugnaw kay dire dapita. Kawayanan. Ting ubod na day karon dulo. Kana dulo. Ilam siguro na impas na dul. Sudan na. Kita na ninyo sa mga dalan ba. Hihina lang tani dulo kay murag mga ligid ani kalakihan eh. Tanaw na to dito atong gibutang nga pitsay dito kung hitubo ba. Anong tagi yan siguro ba? Anong tagi? Dira yun ta. Tagi sa skilid. Diri sa mga kilid-kilid dili kayo kita ang sudanan ay kana dulo nyo makita na pijay. Ila tawag na uban pako. Kinay nga na yo. Pijay amo tawag na kinay Kinay ang udlot niya ba mo ni. Sudanan na dul. Ang uban tawag nila to pako. Diri sa amo pijay lahi ang pako amo karon makakita tag pako ani. Akan kini bunga pohon dulo. Ini mga bugod sa lansunis. Muna siya mahimong bunga. Daghaning ang bunga dulo. Mabaw kayo. Sa mga wala kailawan sa dahon sa lansunis. So nga niya por maya dahon. Daghan kini siya bunga. Kini nga sanga. Pero yung tas babaw dun. Ngita tanin si kayuhan ani. Kapag idol Kana. Wala sudan na dul. Ubod sa kawayan. Tulon na nimo Sulbad ng sudan na. Karon nga season dul, tinggo na. Tinggawas na ng mga ubod sa kawayan. Des ibabaw karon na ako papa diha. Kay magtanom po na siya ubi. Tag-as na gini kay uban na mga kawayan. Dali ra makita sudan diri dol basta mukaon lang kaps mga gulay ba. Paano dalo? Grabe ka baga nga bugod Klaro ba? Baga kayo. Pero ito ko papad babaw sa iyo kaya. Tanaw na to karon kung kondisyon ba kayo itong mga pichay. Papa to. Abot na ta.
pa. Dugangan ng kutok. Turok na. Okram zero na. Tanaw to tong pichay yan be. Pero daghan kaayo. Nanuro ka dyan tanan pero gagmay pa di ba pwede itanom. Ito ko bilin ano. Nanurok na to ba? Awam din kung siguro nabasa. Awam din nabasa dahil. Gagmay pa kayo. Di ba na pwede balhin? Daghan na ba kayo?